Di ko musugot niya na ako'y anak nga bayot. Nga di jud ko bayot. Yes, Rogelio. Sakit sa arthritis, oy. Pang. Rogelio! Upang, si Rogelio ni. Di ba nga gipalayas sa tika? Di ko musugot niya na ako'y anak nga bayot. Upang, pasaylo ako. Pero na ako dire para ipailayla sa imo si Rosana. Tinoon ba na, Rogelio? Panahon na ni Pang para ipakita na ko sa imo nga di jud ko bayot. Ingon mo, Rogelio. Sige Pang. Ay pag binogo ha, bugo na ba kay ka? Pang, akong asawa, si Rosana. Pakatsada, Rogelio. Maayo ka mo pili. Iwat juga ka, papa. Ali dire, lingkod sa kay magstudio ta. Nalipay kong dako, Rogelio. Kinaan na kay kapikas imong kinabuhi. Pero Pang, unsa pa'y kulang? Ihatag ko sa mo tangang kulubinan. Kung tagaan ko mo apo, Rogelio. Saan manigaw? Ay kabalaka, natay plan B. Pa, buot na akong ipailala sa imo ha. Si Magdalena. Magdalena! Magdalena, ikaw ay sampala. Kailan kanila maiintindihan? Magdalena. Yes, Rogelio. Magdalena, ikaw ay... Paganyat-ganyat. Tanawa, giulan na lang ta. Pa, dito ta sa sulod magistoryanay. Kay ulan na. 5 minutes later. Patay, nindot ning ulan na, makawalag uban. Pa, aniya na si Magdalena para mulipay kanimo. Kay nasayod ko. Tiod-tiod na nawala si mama. Husto ka, anak. Aduna jud kay damdamin sa imong amahan. Unya, makuha ka na to ng lubi. Paminaw sa dana ay sisisan bat. Rogelio, challenging kay na imong amahan ba? Magdalena, ikaw ay sawimpala. Magdalena. Yes. Magdalena. Ako si Luis. Mwah! Luisissimo manggod. Isure na ito, Lubi, ha? Tungod sa imong gibuhat, Rogelio. Nakadesisyon ko nga ihatag na ko. Minahal kong amahan. Ayaw sa paghunahon na anak. Magdalena, lipaya una akong amahan. Magdalena, ikaw ay sawimpala. Kailan kanila maiintindihan? Salamat, Rogelio. Ako sa dalon si Magdalena sa akong kwarto. 2 hours later. Makuha ka na to ng kalubinan. Relax lang ka. Rogelio! Buwan ka! Dako mo manig sa kuha! Magdalena, ikaw ay sawimpala.